gabay, ang tawong way kalipay, mga tawong nawala, dinhi sa yuta. Sa ilang pagkatawa, may kaguol pa. Ang Diyos lang makakita sa dughan nila. Ang kulang sa tawo mao si Kristo. Siya lamang ang paglaom, sasat ang tawo. Kung mahugnod na ang tanan siyuta, naapay paglaom, diha kaniya. Kita man ang gitawag sa pagdalas kahayag ngadto sa kalibutan, kanaan sa kadautan. Unsay mas pililhon pa dinhi sa yuta, kaysa usa ka kalag nga nawala pa. Ang kulang sa tawo mao si Kristo. Siya lamang ang paglaom, sasad ang tawo. Kon mahugnod na ang tanan siyuta, naapay paglaom, diha kaniya.